Ugning higayuna mga kapuso atong sayran ang sitwasyon sa Negros Occidental nunot ni ining pag-alboroto sa Bulkang Kanlaon. Ug makauban nato ang atong regional coordinator sa GMA Kapuso Foundation nga ato karon alang sa surgical mission. Makauban nato pinaagi sa phone patch si Miss Amabel Rosiana. Miss Amabel, maayong hapon ug kumusta karon diha mi sa imuhang nahimutangan? Unsa kini kalay-a gikan sa Bulkang Kanlaon? O kaganina mga before 4 o'clock nagkaguliyang gyud ang mga tawo na saksihan nato nga grabe ang asphalt, mga mukabat siguro og mga 30 minutes sobra kay taas-taas gyud siya unya. Ang mga tao nagsige na og panguan, nagsige nagpanagan binang bawas sa mga estudyante. So naagid ta dipit sa may ilahang market sa sentro sa Bagong City, Negros Occidental. Dito ang ganina dito atong location. So makita gyud nato ang mga tao, ang mga kabatan-unan nga bag-o lang ng gawas sa ilahang klase. So kuan kana ang asphalt kana mura siya og bus nga naagid siya grano. Oo, so sakit gud siya, sakit sa mata, sakit sa imuhang buton kung maigo ka. So makita nato sa mga videos nga grabe gud siya ka daghan. Unya kusog pas niya daghan pag kaing hangin, kusog ang hangin, sorry. Oo. Miss, based sa imuhang observation, mabantayan ba nimo nga nakaandam ang mga tao? Gi-anticipate na ba ni nila nga mahitabo or nakalitan ang tanan? Wala gyud makaandam. Nakalitan ang mga tao so naami sa gawas tanan. Ako nagmask man ko pero ang mga tao pagtan-aw nako sa akong na ako yung mga 5 pa ka buok nga maso akong gipanghatag sa mga bata so nagdaga na pud sila niari na pud sila nako niya wala naman gyud kay 5 ra man ka buok wala gyud nakaandamay wala gyud as in ang mga tao may nalang gani ang katuog ng mga drivers kanang mga motorcycle drivers na sila ilahang murag nyo na yung mga sa unsa na lang itabon sa ilahang ilong para lang makakuan sa atong asphalt. Pero miss na ba kay hibaw-an nga naa na by evacuation karon nga gipahigayon diha? Nag-monitor mi, wala pa mi feedback kay marag na busy pa ang ato ang mga partners. So nagpaabot mi kay ready na pod ang GMA Kapuso Foundation nga mag relief operations dinhi sa Negros Occidental. And amo nang gi-prepare na gather na mi data and monitoring also para sa atong relief operations para aniini. Okay, daghang kayong salamat, GMA Kapuso Foundation Regional Coordinator, Ma'am Amabel Rosiana. Ug amping mo diha, Miss Amabel.